Mao gyud ni akong pinakapaborito nga part. Kana makita nimo nga hinahinay siyang natangtang, limpyo kaayo ang resulta. Hello mga kudkod lovers. Kani gyud nga session, grabe ka satisfying. Pagsugod pa lang na kudkod sa kuko, makita na dayon ang mga dry skin nga murag dugay na kaayo wala malimpyohi. Ang kilid sa tudlo puno og dry skin ug pagbitad na ako, murag yung snow nga nangatagak. Mao gyud ni akong pinakapaborito nga part. Kana makita nimo nga nahinay siyang natangtang, then limpyo ang resulta. ASMR kaayo ang tunog, murag music sa kundunggan. Every good na agyo makuha nga dagko o makalimtan nako nga kapoy, kay super satisfying tanawon. Bisan gamay ra ang area, abunda kaayo sa dry skin. Grabe ka fulfilling nga makita nga limpyo na balik ang kuko o kilid. Ang uban mo ingon simple ra ni nga trabaho, pero para nako art ni. Ang kudkod nga limpyo, ang pagbitad nga hinay-hinay ug ang paghuman nga walay bisan usa ka dry spot, mao gyud ni akong kalipay. Sa matag session makita nako nga happy akong customer, labi na bag-o ilang tiil, limpyo ug humok na balik. Kani nga kudkod moment dili lang ni trabaho, pero therapy para nako ug para sa tanang nananaw. So kung ganahan ka og mga satisfying moments, ayaw kalimot pag follow, like and share, kay kada kudkod lain na sad nga kalipay nga imong makita. Maong ayaw gyud pag skip ha, tiwasa gyud tan-aw hangtod sa katapusan, kay mas grabe pag gyud ang mga dry skin nga akong makuha. Promise, worth it kaayo ang imong pagtan-aw. Thanks for watching.